Order siya nga tubangan no nga og tabang si mga gamay nga need gyud kay nako og followers karon. Balag gamay basta naa nga kinsay makakita sa akong pag-vlog karon. Unta inyong itag og share nga madagdagan og followers kay tungod nga pobre kay meron nga tanan sa akong pamilya nga nagkalisod na gigameron sa akong nga pamilya. Gusto na akong matupad akong pangarap nga tagaan ako kalipay akong papa no nga matukuran gyud ako sa balay no. Muna nga sulod ko ani nga vlog tungod nga wala na gilain mabuhat sa mga ginabuhi bisan unsa og pagpading kamot. Muna nga guys, maloyon ta mo no nga tigaan nyo gamay followers ug itag ninyo akong pag reels o pag vlog. Na antay tao nga maloy sa kuano nga lang wala na game karon guys. Unta nga matabangan ko ninyo guys akong nga plano nga gabayan nyo ko nga basig pohon maswagon ang pag vlog pohon kay kani nagi ko'y pangandoy nga ako'y maka-vlog kung mayo ang kita i-share po na ko sa uban tungod nga pobre man gyud ta. Gusto po na ko nga kita nga pobre nga makatabang ta sa tao nga pobre kay kita dili man tayo ng dato. Gusto po na ko nga maipakita na ko sa uban nga ilang kong tabangan po na ko sila ni guys no nga nanghanyo sa inyo nga og tabang sa pag reels na ko no sa pag vlog nga need yun ako followers balag gamay lang basta naa. So mora gid tong istorya sa inyo guys kay tungod nga busy po karon kay tungod nga napo ko'y trabaho. Muna nga karon nag-reels gi karon guys. Muna nga mora gid tong istorya guys nga nangayo kog tabang sa inyo ha ug kinsay makakita sa akong pag-vlog unta nga i-share ug itag sa akong pag-vlog nga madagdagan og followers. So mora to guys, daghang salamat sa inyong tanan.